Mali pa yung Pasko sa pagbanhaw kaninyong tanan. Kita nga mga Kristiyanos puno sa kalipay tungod kay atong gisaulog ang pagbanhaw sa atong Ginoo. Mahinungdanon kaayo nga kita mga binunyagan nakasabot o nahibalo sa dagkong kamatuoran sa iyang kinabuhi. Mao man kini ang pinakadako nga piyesta, pinakadako nga kasaulugan kining pagkabanhaw. Kay kun wala kay pagkabanhaw, wala ay kalainan ang atong kinabuhi sa mga hayop, dili ang atong katapusan, mao ang atong kamatayon. Apan tungod sa pagbanhaw sa atong Ginoo, ang atong katapusan mao na ang walay katapusang kinabuhi, no. Munang matag panahon maabot kining kasaulugan, nagtawag kini kanato no sa pamalandong sa tulo ka dagko nga kamatuoran. Una, nga si Kristo nagpakatao aron mamatay, no. Kana yun nga matag binyagan nahibalo niini, no. Nga ang Dios nagpakatao aron mamatay, no. Kay kun dili siya magpakatao, dili man siya mamatay, o kung dili siya mamatay, ang paraiso nga nasira gumikan sa sala sa atong unang ginikanan dili maabli. Nga sa ato pa, kung mamatay na kita, sama kita sa hayop, walay immortalidad kay sirado man ang paraiso. So mo na ang usa sa rason gayud nga ang Ginoo nagpakatao aron mamatay. O kini pong iyang pagpakamatay pagpalig siyang gugma nga hilabihan, no. Tungod siyang gugma, siya nagpakamatay, no. Kita nakautang, siya ang mibayad, no. Mao na diha, no, nagpakamatay siya tungod sa gugma. Ang tao dili man makahimo niini, no. Kung dunay masakit na atong minahal, dili man ta moingon sa Ginoo, Ginoo masakiton ti akong minahal, pwede ba Ginoo baylo mi? Ako ang masakiton, siya himsog, dili man ta makaingon. Samot kung namatay ang minahal, Ginoo, kung pwede baylo mi. Ako ang patay, siya ang buhi, dili man ta makahimo. Ang Ginoo ra gid, no, ang Ginoo ra makahimo, no. Aron pagsudi kanato sa iyang gugmang hilabihan, gugma nga makabuang, no. So ang Ginoo nagpakatao aron mamatay, mao ang tumong, no. Gani pinakadako man nga kasaulugan kanang Huwebes Santo, Biyernes Santo, Sabado Santo sumpay man na siya na nga ang usa ka Katoliko, usa ka bininyagan moapil gid unta sa kasaulugan sa Huwebes Santo, Biyernes Santo, Sabado Santo aron angayan sa pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw, no. Mao na. Ikaduha nga dako kay nga kamatuoran nga kini maong Dios nagpakatao aron tudloan ang kalibutan sa hustong pagtulon-an, no. Ug siya ra man gyud makatudlo kay gikan man siya sa ibabaw, no. Mao na ang kamatuoran, no. Kay kung dili siya Dios, tao lang siya, dili man siya makatudlo. Mahimo ang iyang pagsulti mga dili tinuod kay tao man, pero kay Dios man siya maot pod nga siya ra gyud makatudlo kay gikan siya sa itaas, no. Mao man kana, no. Larawan sa pagaguba sa kalibutan kay siya may nagbuhat, siya ra po'y makaayo. Mao man na, ano. Kalibutan nagguba, gubikan sa sala. So, makaayo ang nabuhat ra pod, no. So, mao man kana ang kuano nga so siya nagpakatao aron matudloan ang kalibutan sa hustong pagtulon-an labi na ang gugma, no. Ang pagtuon sa gugma, no, nga higmo na matag tawo, no, sama sa iyang kaugalingon, no. Mao man na, no, nga makasabot na ang mga tao sa kalibutan nga doon na lamay usa ka Dios ug ang Dios dili malipay kun ang iyang mga binuhat mag-away, no. Kung naa ka ng pagsabot nga usa rang Dios, so dili na gyud ta mag-away ang tao, magtinabangay ug naa pa na ang pag-ila pagsabot nga ang Dios gamhanan siya labihan, walay natago, walay nalilong. So kung aning atong pagsabot nga ang tanan hibaon sa Ginoo, so dili na kinahangguardya, dili na kinagbantay, no. Dili na nga kanang mga pulis-pulis wala na, no, kay naa naman pagsabot nga ang Ginoo nahibalo sa hunahuna, sa kasing-kasing, sa mga buhat. So maglikay ko pagbuhat og daotan ang atong buhaton, mga maayo na lang dayon, no, kay naa naman ang pagsabot. Wa man niya madimti nga ang Dios nahibalo sa atong gipangbuhat, no. Unya kana dayong pag-ila nga kita, no, anak sa Dios, anak man sa Dios, so magbuhat naman tag maayo di daotan, no. Anak man ko sa Dios, di man ko anak sa yawa, no. Mao gid unta na.
Unya ang Ginoo nagsulti pa gayud, no, dili lang nagbilin siya og sugo, gihimuan ng Dios labaw sa tanan nga ang Ginoo mao ni sentro sa atong kinabuhi nga walay ibutang nato sa kasing-kasing gawas ang Ginoo ra gayud, no, siya sa atong kusog sa salbutan, sa hunahuna, sa kalag, ang Ginoo, no, ug higugma siya tawo sama sa kaugalingon sa ato pa nga kung giun sa ato pag-atiman atong kaugalingon mao ni buhaton sa atong ngadto sa atong isig ka tawo. Ginoo miingon man sa unsay imong gihimo sa labing ubos sa akong igsoon imo kanang gihimo kanako, no, nga mga tawo sa kalibutan labi na mga Kristiyanos magila nga matag daotan nga atong gihimo sa isig ka tawo, si Kristo atong gibuhatag daotan, no, matag maayo atong gihimo sa atong isig ka tawo, si Kristo ang gibuhatan ni ana, no. So mao na ang ano ang Ginoo ni mianhi nagpakatao aron tudloan ang pagtuluan sa kalibutan kinsa ug unsa ang Dios, no. Ug siya ra gid ang makatudlo labi na diha sa gugma nga ang mga tao magsunod na kaniya dili na katundaan ang pagtulunan mata sa mata ngipon sa ngipon panimalos kun dili ang iyong pagtulunan, no. Buhatig maayo kat nagbuhat nimong daotan, no. Ana ikaduha nga kamatuoran nga ang Ginoo nagpakatao aron tudloan ang kalibutan sa husto nga pagtulunan. Ikatulod dayon, ang Dios nagpakatao aron mausab ang Dios, no. Kini bugat kini kanang mausab ang Dios, no. Hibalo kita nga ang Dios hingpit dili siya mausab, no. Manang uban mga relihiyon dili magdawat nga si ang Dios nagpakatao kay hingpit man ang Dios. Usa na siya ka pagpasipala sa Dios iyang pagkahingpit. Pero ato sabton kanunay nga di sa Dios walay imposible mahimo ni ang tanan, no. Nga nagpakatao siya aron mausab ang iyang kinaiya ining maong Dios, no. Kung atong basahon ang Balang Kasulatan diha sa Daang Testamento, hilabihan ka istrikto ang Dios, no, mopatay, no, nga di siya gusto sa mga daotan mo nga si Moises sige og pagpatiwala hangyo sa Ginoo nga dili patyon ang mga Hudiyo nga naghimog mga daotan, ang mga propeta nagsig pangamuyo kay mao man na ang kinaiya sa Dios, no, nga dili siya ganahan sa mga daotan patyon niya diretso, no. Kung basahon nato ang Daang Testamento mao gid daw patay, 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 no, kay di gusto ang Ginoo nga adunay mga daotan nga mga tawo, no, patyon gid diretso, no. So luoy kay mga tao kun ang Ginoo wala nagpakatao, luoy kitang mga tao, no, kay wa may daotan diri sa kalibutan, patay man diretso pero wala gyud pagpatay wala na. Kay wala may immortalidad kay ang paraiso sirado man kay wala pa man nagpakatao ang Dios. So mao na ang kahimtang unta, no. Kung wala pa nagpakatao si Kristo, so luoy kay ang mga tao, no, patyon man nila diretso, no. Pero tungod sa pagkatao nausab ang kinaiya sa Dios, grabe ng pasensya, pagpaubos mo nang miingon siya wala ko man para pagsilot ko kundi ang pagluwas, no. So man ang nakanindot na rin ning pagkatao sa atong Ginoong Hesukristo, no, nga gihimo niya nga naa ang walay katapusan nga pagpasaylo, pagpaubos. Mura nga makita diri sa kalibutan, no, kung magbatag daotan di matapat yun siguro diretso, no, di man tinapat yun. Kay yang gitinguha ato mang kaluwasan, no, kay mahal man kay niya ang atong kalag, no. Mao nga dinhi sa kalibutan mataong daotan dugay mga matay kay dili gusto ang Ginoo kay kun wala pa siya nagpakatao agi mapatay na mga daotan, no. Luoy kayo matag himo daotan, patay din ta nakalapas na 10 ka sugo patay din ta, patyon din ta sa Ginoo, no. Pero kay nagpakataon man siya so man ang nausab ang iyang kinaiya, no. Diya siyang gugma grabe pasensya pagpaubos mao man itawag kanato, no, nga mag-ila kita sa gugma sa Ginoo, no. O kay tinguha sa Ginoo ang atong kaluwasan, no. Ang kaaway gusto siya nga ang pag-ani sa Ginoo sa kalibutan pakyas kay daghan ang naimpyerno mao na tintalon niya kita pagpakasala, no. Tintalon kita niya kay kun wala pa siya di man ta makasala pero ang Ginoo bisan pag naay mga pagtintal, no, ang Ginoo magpasaylo kanunay basta mga itagpasaylo kaniya. Dili lang kita magpasaylo sa Ginoo kun dili ta magpasaylo sa atong isig ka tawo, no. So man ang tawag, no, sa atong mga pag-ampo nga di ritual ang pagkabanhaw ito na ang kabanhawan sa kalibutan, no. Ang tanang tawo mausab na labi na mituog Dios nga usa na ang Dios. So ang nagbuhat kanila nagbuhat kanako so dili na kami mag-away kay ang Ginoo dili mahimuot, no. Ang Dios gamanan siya labihan, walay natago, so magbuhat kog maayo dili ko magbuhat og daotan. So kana inana motuhop na kasing-kasing, no. Labi na sa mga Kristiyanos, anak ko sa Dios, so dili ko anak sa yawa, magbuhat kog maayo, no. Dili ko magbuhat og daotan kay dili man ko anak sa yawa, no. Kana inana nga mga pagsabot maabot na unta kana, no. Nga doon naman tayo kabanhawan. So kita individually nga na kabaguhan. So usbon nato ang kinabuhi, no. Di ta matukod nga ulipon gyapon kita sa kaaway,
no, di ba taganaan pulong ulipon gusto man tagawas nun. So ulipon kita kon ato gyapon giuyunan nga kini atong mga balik-balik nga sala paborito nga sala ato gyapon ginahimo no. Gawas na kita kung kita nagig-away niini ug mao man ang gusto sa Ginoo kanato no. Nga magsunod kita kaniya kay iyang kalipay sa Ginoo ang ato mang kaluwasan kay mao man na ang hinungdan nga siya nagpasakit na kamatay ang ato mang kaluwasan. Mag-uol man kay ang Ginoo kon dili kita makasulod sa paraiso no. Bisan pagyablihan ang paraiso pero wa ta ka makasulod tungod kay nagpabilin man gyapon kita sa pagpakasala. So doon lang tayo pagkabanhaw gayud dili lang ritual no. Kausaban no. Kausaban sa individual, sa nasod nga maundang na ang mga buhat-otan sa tibuok kalibutan, magarin ang gugma ang kalinaw no. Ang mga tao sa kalibutan, mga labi na mga pangulo, dili magbuhat og armas kay pagpatay man na siya. Kundi mga kaymanan nga para sa pagkaon no. Pagkaon. So kanang maghari na unta ang gugma dinhi sa kalibutan no. Mahitabo lang kana kung ang mga tao kanunay mag-ila sa usa ka Dios o siya gamhanan o ang mga tao magtan-aw nga ang Ginoo nahibalo sa mga kasing-kasing sa mga buhat so maglikay na ko pagbatog daotan no. Ang Ginoo nagsulti man ang mga magtrabaho lang sa kalinaw isipon niya nga mga anak sa Dios no. So kita anak sa Dios man pero kung dili kita magtrabaho sa kalinaw dili man kita matawag nga anak sa Dios kay usa sa rekwisito nga ang anak sa Dios magtrabaho sa kalinaw no. So magtrabaho kita sa kalinaw dili gira no. Magpalambot sa kinabuhi dili kamatayon. Magpalambot sa gugma dili dumot. Ug man ang Ginoo no. So atong mga pag-ampong ang maabot na sa din sa kalibutan ang mga pangulo sa kalibutan labi na mga Kristiyanos magtrabaho na alang sa kalinaw kini hitabo karon no. Ang Ginoo di magid malipay niini no. Nga siya rin nabuhat sa tanang tao, lain-lain nga marelihiyon no. Nagsimba, nagtuo sa usa ka Dios ug siya malipay nga kung mag-away no. Maghigugmayon ta kanindot sa talad-aw ni Propeta Isaias nga magdulog na ang leon ug ang karnero, ang leopardo ug ang kanting, ang bata magdula sa halas nga malala. Saan pa wala na panag-away no. Magtinabangay maghigugmaay ang mga tao no. Mao na ang dagway sa buong kalibutan mahitabo lang kana kung kita nakasabot no sa pagkabanhaw. So ang importante maayo ato relasyon sa Ginoo sa atong isig ka tawo no. So ang pagkabanhaw ni Kristo naghuwag tang sa kahadlok sa kamatayon no. Naghatag kini kanato kahibalo nga nganong Ginoo mitugot nga dunay mga matay no, bata pa gipatay, mga buot ang gipatay tungod kay dunay sunod nga kinabuhi man ang gitugot sa Ginoo nga dunay inaana nga hitabo no. No, kay kun wala na sunod nga kinabuhi so dili man niya tugutan mapatay itong mga buotan no. Dili man tugutan nga mubo rang kinabuhi tingali gitagaan tag milyon nga edad no, bilyon ba pero kay naa may sunod man ang dili Ginoo magsapayan. Naiwan mubo ra kinabuhi no. Pero dili man kahadlukan ang kamatayon kay mao man ay sinugdanan sa bagong kinabuhi no. Maundang ang pag-antos nga lawas nun o makikita sa Ginoo, makikita sa mga minahal nga nag-una kanato no. Kun ako di kabuotan kanunay naman kang mangandoy magunahuna Ginoo kanon sa amo ko nimo papaulion no. So dili na ka mahadlok no kay wala naman ka nagapos sa mga tao sa kalibutan no. Ay ginahuna mao man ang pagpakikita sa Ginoo. So kung nagunahuna ka niana nagbuhat kag maayo naglikay kay pagbuhat og daotan no. Imong gilipay ang Ginoo, gilipay ang isig ka tawo no. Wala na kanimo katong gilipay ang kaugalingon kay naa man di ang sala kon sa atong pagkinabuhi ang importante ang atong kaugalingon dili ka na siya mao no. Kung gusto kita maluwas unahon ang Dios ug isig ka tawo no. Aya ang kaugalingon no. So ning Pasko sa pagbanhaw atong mapag-ampo mausap na unta ang kalibutan no. Maghigugmaay unta ang mga tawo sa kalibutan. Pagpapadiyagan ni higugmaay gitapos kining gira unya ang mga tao dili na magbuhat og mga hinagiban para sa pagpatay no. Kundi mga kahimanan na para sa kinabuhi pagkaon no. Nindot kay kun maabot na kana nga panahon no. Pero mao lang kini moabot lang kini kun ang mga tao makasabot na sa mga batakan nga kamatuoran no. Batakan nga kamatuoran no nga usa ra Dios ug nahibalo siya sa tangi panghimo ug di siya malipay nga iya mga binuhat mag-away no. Kay usa ra man ang Dios no. Kung gusto siya nga ang mga binuhat niya nga dili mahadlok sa mga kamatayon kay ang atong katapusan dili man kamatayon kundi pagkabanhaw man ang walay katapusan kinabuhi. Kay kung si Kristo wala pa nagpakatao og namatay so atong ginabuhi sama sa kita sa hayop wala kay nada atong kinabuhi
unsa man ang kalainan sa mga hayop kon wala kitay pagabanhaw, susama ra gyapon day kita kay ilang katapusan kamatayon, kita pod kamatayon pero kanamay pagabanhaw, mao na pinakadakong kalainan nato nila 'no, nga kita mga immortal o kini tungod ni Kristo, tungod sa iyang kamatayon sa krus.